Hoy, Robilin, naunsa nagutaon mong Krisanto? Nagpatuyang naman lang mo sa inyong gibati. Unsa man mo? Dato nagyud kayo mo? Nga sige pa manggihapon mong panganak? Nay, Krisanto maay. Ha? Ibasol ba ni mong Krisanto sa? Nga kamo mang duha ang nag-ukob diyang gibuhat ninyo ng mga bataa. Tiaw mo na. Unom na ng inyong mga anak. Tunga sa dosina na. Wa pa mo'y planong mahunong? Unsa man? Usahon na ninyo kadosina ang inyong mga anak. Mama, gid, uy, di pud ma, uy. Asa man din napado nga mura man mo ugway panagang. Pusot-pusot naman na ng inyong mga anak. Uy, mura baya mo og dato nga daghan og ikabuhi. Pobre sad baya ka ita. Maayo unta to og daghan ta og kwarta kay bahala na lang unya kung pilay inyong mga anak. Unya ingon ana oh. Luoy kay mga bata nga makuwang-kuwang taon sa kaon tungod sa kadaghan nila magsaho kaon. Mao lagi ma. Mao ingnon ako sa Krisanto ma nga magkontrol nami. Unsa mo sang kontrola? Nga nag-kills ka bitaw sa una, ikaw man sa di ganahan. Kaya nasaputon ka. Sigla ba na mo oh? Makontrol na lang gutaan ng butanga, Chris. Unsa? Kontrola lang ko sa ubang mga butang, Robilin. Ayaw na lang butanga. Ako pa'y saputon anak kung didaan ko ni mo anak. Krisanto po, uy, dago na kayo anak. Oh, kung mauna, magpalayo na lang ko. Ha? Wala ko kumuingon nga kinahanglan kang magpalayo. Unya kay di mo kuha kontrol sa akong kaugalingon anong butanga kung permitang magduhog. Kung palayo na lang ko. Kuyog na lang ko sa akong maguwang sa Manila. Adto na lang ko mangitag trabaho. Ha? Unsa? Nisugot kang moadto og Manila si Crisanto Robilin. May rasad ma, uy. Ron maundang na po may panganak. Unya? Adto na sa doon niya na magsigig panganak si Crisanto dito sa Manila. Ha? Simbak ko ma, uy. Lalaki to na si Krisanto, di na manganak. Hoy, oplok. Ingon bago kong si Crisanto ang mga anak? Ingon bito ko. Ingon ko, adto na sa doon niya na makapaanak si Crisanto sa Manila. Ha? Iya na naong ni mo Robilin. Patuga-tuga pa man taon kag panganak og daghan oy, ngawa man taon kay buot. Oh. Ikaw lagi dili mahilabtan og lain. Apan si Crisanto unya didto day. Libre na nga makahilabot bisag kinsa. Simbak ko taon ma, uy. Panarbaho to ng tuyo ni Krisanto dito. Panarbaho niya. Ingna kong bakakon day. Mangita ginaglain dito sa Crisanto. Ma? Tubaga, Krisanto, uy. Asa naman ka? Nanawag daw sa Robilin. Bago ka pa galing nanawag ganina. Kuan ba ka nang... Unya, kita nakagtrabaho das Manila. Di ba nagsulti naman ta na? Nga nakasuod na ko isip construction worker dire. Ug unang adlaw na ko ron sa akong pag-duty. Day tuod no, nakasulti na day ka na ko, ana. Saba ka diyo eh. Nag-check out pa ka na ako no? Ha? Wadong, uy. Saba ka diyo eh. Ayaw ko si panawag na ko, be. Kaya makadisturbo ka sa akong trabaho dire. Makasabang ko sa pormana mo din eh. Pasaylo alangot ko dong. Kanang... Mingaw lang ko ni mo ba? Unsa? Pwede ka mingawan ako dong. Ug mingawon ko, may mahimo ba ko? Ha? May mahimo ba ko? Sige dong, trabaho na. Kay manlaban na sab ko. May pamangita kag trabaho mo diha. Di ka magsige kag check up na ko dire. Nakadisturbo ko sa akong trabaho. Dong. Misalig rasab ko sa kumbana nga mulargag Manila aron manarbaho. Kay dugay na sad baya ming nag-ipon. Gani, unom na kabuok ang among mga anak. Lisod no sabgod ang pangita diri sa among lugar. Maong nisugot na lang sab ko nga manarbaho siya Manila. Sa permiro,
okay pa ang pagpadanya sa iyang sweldo nako. Matag simana ang iyang sweldo. Apan, nagkadukay, madelayed naman. Unya, Unsa? oh na ma, di na ako makontak sa Crisanto. Basin kun lobat lang. Pila ka adlaw na nako kinuntakay niya. Uga na saan siya mapadagwarta na mo, ma. Hay, maoy di maayo. Ang di makontak, makarason pa nga lobat. O nawa ba ka ang cellphone? Apan, kung wa na mo padaog sweldo, lahi na lang istorya. Pasig kita na tuglaing, babay. Simbak ko, ma, uy. Matabang simbak ko. May manog nagsunod-sunod ka tuntuhana. Basin ba kung may kakulian lang? Simbak ko kung asa nakaintaon Los Crisantos, Manila, ma. Simbak ko kung may dautang na hitabo niya. Dili na mao nga akong pagtuo, Robelin. Pero kung nagbinuang manggani unta dito sa Manila, unta, dili niya iapil ang mga bata. Unsa may kauno ninyo ron? Ngawa naman ka, magpadani mo kwarta. Lagi taon, ma, uy. Na, pagtanaw dito og bugas, aron may malungag mo dito sa inyo. Pagdapod og pila ka dilata. Salamat kay ma. Ay, tuod. Di ba nga, may gikuyugan man siya sa Manila nga taga dinhi sa ato? Ang iyang maguwang. Oh, ma, si Arturo. Murag na uli na sa Arturo. Ha? Adoon ako, ma. Hay. Pasaylo ako, Rubilin. Nga, wadayan ko musulti ni mo ini. Ha? Kay nga naman di ay noy. Ay, si Crisanto. May lain ang kaipon sa Manila. Ako bitang gibadlong. Gahi kay oo Ako kay bawo nga wala na magpadani mo kwarta. Kaya akong giingnan nga di gyud ka pakalimtan ang iyang obligasyon sa mga bata. Kinuo ko. Mag-usa naman lang miya ni Manoy. Usahan ko man na pagbuhay nga mo unong ka mga anak ko. Sa ko'y trabaho, Noy. Umagagmay pa sa silang biyaan. May bagong akong numero niya. Ato tawagan. Kaya katong iyang unang numero, wa na to. O di nag-ilisog numero ang karahong dako. Aron di ay, di ka makakontak niya. O di na maayo. Miring na. Ikay tubag. Laloy! Crisanto, Dong. Kayo mo ka ba nininamo sa mga bata? Matod sa maguwang sa kong kaipon, nga dugay na di ay nga may kaipon si Crisanto sa Manila. Og sukad silang nag-ipon, gipasagdan na lang gyud mi niya sa among mga anak. Wa na ko mag-apas pa niya, kay di man sab mi kasado. Ang ako na lang gukdo niya, ang suporta na lang sa mga bata, kay uno man gud ang among mga anak. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, di mi kasado sa amahan sa unong ko ka mga anak. Makagukod ba ko og sustento niya alang sa among mga anak? Ikaduhang pangutana, unsaon man ako pag-demand niya og sustento, nga tuwa man siya sa Manila. Iya man kong gilikay-likayan. Ang ako lang nahibawaan nga, naa siya karon sa Malate, Manila. Ikatulong pangutana, unsa man nga dokumento ang akong gamiton aron magkagukod ko og sustento niya nga dili mi kasado. Ikaupat og katapusan, kung dili na gyud siya mo suporta sa mga bata, pwede ba na ko silang ipapreso siyang kaipon karon? Kaya ang bag umangod ko nun yung kaipon ang magpugong na dili mo padana mo og suporta si Chris. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kining akong suliran, Rovilin. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. No, mga personal nga mga problema, kinsa nang mga naay problema sa ilahang mga kapika, sa ilahang karelasyon, sa ilahang kabanay, sa ilang mga parente, sa ilang mga silingan, no, silang mga kaila katrabaho sa inyo habarong pagpantrabaho.
No? Or, kung kinsa lang yun na ay gusto i-share kay medyo bugat ang inyong dughan, inyong kasing-kasing, ay sus, ipagawas na, i-unload na nato mga sukintig paminaw, no? Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account. Sikat kay natong Facebook account. Uy, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga General Santos ang atuang letter sender. Karong adlaw og taguon nato siya sa pangalan nga si Rovelyn, gipadala ni niya iyang suwat sa kini ang akong suliran official writers page, no? Kani siya iyaning pangutana bahin sa iyahang kaipon kay 15 years na silang nag-ipon, no? Wala sila nakasal og unom ang ilahang anak, no? Unya ang iyahang problema is di man kuno magpadag tarong og sustinto. Pila ka tuig na kuno unya nagtrabaho ni siya, nanay laing kaipon, construction worker, no? Unya every week ang iyahang sahod niya tuara ba kuno sa Manila. Sige. Una niyang pangutana ni Rovelyn, dili ni kasado sa amahan. Ubay-ubay yun. Sa unom ko ka mga anak, mag-family planning lagi taday, guys, no? Kadaghan aning unom, unya watay tarong pangita. Makagukod ba ko og sustinto niya alang sa among mga anak? Aw, yes, makagukod ka. Pero base sa iyahang trabaho ba? No, ang akong pangutanag, napapod nila in kabilinggan o obligasyon dito, unsa naman lay mahabilin ipada sa inyo. O no, magka nakabuok, mag-family planning ta, kay maski pag di mo magbuwag. No, okay ang inyuhang panag-ipon, okay ang inyuhang panangkaminyoon. No, kanang ang unom ka anak, labi na karong panahonang mahal na kayong palaliton, wa mo kakita gas, mga higala. Sus, kataas. Nagkaanam og kataas. The other day, murag pag November 1, nakabasa ko nga ni saka na pong gas. May gani ning ubos-ubos og pila to ka sentabo ang diesel. May gani diesel akong sakyanan. Pero mahal gihapon ha. Wa gihapon kabawi kumpara sa pagsaka ang pag-ubos sa presyo sa gasolina. Muna sa ato ang mga pagplano sa kinabuhi, importante gyud na apilon na tong family planning, ha? Now, ang imong pangutana, yes, makagukod man ka. Ang ako lang sang pangutana, timan-i nga ang kanang paghatag og sustinto, magdepende manggod na kung pilay income og kita sa atong gipangayuan. Balansihon man na nato, pilay gikinahanglan, no? Sa inyong mga anak nga konsumo, balansihon po na nato kung pila po iyahang kita. Kay kung pananglitan 10,000 ang inyong ang itong sumada sa konsumo matagbuan, iyang sweldo 7,500, short patag 2,500, mugasto pa sa siyang kaugalingon, balanglitan na minyo na siya na sa iyang kaugalingon pong anak dito. Pila naman la iyang mahatag, no? Then we'll have to make do. But still, to answer your question, correct. Pwede gyud ta kapangayog sustinto kay obligasyon man na niya isip amahan anang mga bataa, ha? Ikaduhang pangutana, unsaon man ako pagdemanda niya og sustinto nga tua man siya sa Manila. Iya man kong gilikay-likayan. Kisay mulikay anang unom kabuk imong tubagonon, wa tingay ito ikahatag. Ang ako lang nahibaw-an nga naa siya sa Malate, Manila. Kadako raba anang Malate, Inday, Rubilin. No kinahanglan makahibaw gyud ta og asa dapita, pero og katultol ka sa iyahang karaan nga address, I think no diha dapit sa inyo, then pwede gyud nga adto lang nato ipada ang demanda, pero magsugod siguro ta pangitaon nato baron sa Facebook, mangayo tag cell number, atong suwayan og kontak nga hoy panuway. Regards. Okay pata. Kumusta na tayong nalimot kang nakay unom ka bukbaktin gibilin diri General Santos dong, no? Atong storyahan og tarong. Di man ta kinahanglan mo demanda dayon, ato lang sigurong remindan basi nalimot ba. No, baka nakalimot kay Tagalog naman. No, kumusta ka diyan? No? Pagutan atong ingnon nga huy kanang ang imong unom ka anak ba obligasyon mahimo ba suryahan ta lang nig tarong nga magpadakag maski
gamay lang no nga sustento ibahin-bahin ni kay di man pwede nga mulimod ka sa imuhang obligasyon nga uno man ni kabuok ang atong anak no. Pwede gid ka makagukod because ang obligation sa usa ka papa nagtangag man gyud na ngadto sa iyahang mga anak maski pagwa mo na minyo. Okay? Ikatulong pangutana, unsa kuno nga dokumento ang iyahang gamiton para makagukod og sustento niya nga di man mikasado. Ang birth certificate di aning mga bata Rovelin. Noon ang hinaot ko nga maski dili mo kasado, nakabutang gihapon didto ang pangan no sa papa aning imuhang mga anak nga unta na adito nakabutang and then mo man ay ato ang proof nga siya gyud ang papa og siya no obligado nga mohatag og sustento nimo. Katapusang pangutana kung dili na gyud siya mo suporta sa mga bata, pwede ba nako sila ipapriso sa iyahang kaipon karon kay may bag-o man sad kuno siyang kaipon ang nga maoy magpugo nga di mo padag suporta. Okay, ang kanang pagpriso usually basta support di man gud na kasong kriminal unless naatay basihan for economic abuse under Republic Act 9262 nga pwede nato siya ma-convert into a criminal case. Pero ang kana siya nga atraso adtura sa amahan sa imuhang mga anak. Katong imong kanhing kaipon, di nimo pwede makiha ang iyahang bag-ong partner karon tungod kay naa na sila'y tungod kay na sila ilahang relasyon ug kaugalingong pamilya kay dili man mo kasado. Unta to kung kasado pa mo, pwede gid nato silang makiha og kaso nga concubinage. Kana nga dili mo minyo, kana pod naapod siya katungod nga manimpad ug mangita pod og lain nga kaipon og kapikas. Arita focus Rovelin ngadto sa support ug pagpangayo og sustento ug pagpangamahan anang imuhang kapikas ngadha sa imuhang mga anak. Kontaka, pangitaa, duulang mga pamilya para manghinaot ta nga at least man lang mahinumdum siya, nga amahan siya ug naa siya obligasyon ngadto sa mga bata. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran.